So soon, we have a central landfill na yun, and the boundary of this 12 hectares, ato siya tanuman o 500, ang may load yun ani is 676 based on the 5 by 5 nga square meter sa bamboo, which is a good business nga opportunity po after 5 years. Kaya pwede sa furniture, kaya dako na kayo ang market karon sa bamboo furniture. Pwede po siya po sa bamboo wood. And the most of all, ang ato ang agriculture nato, kaya ang mga shoots sa bamboo, dako na siya potential yun, na siya market na. So, dako kahit ang opportunity po ani. Hopefully, mo ginibantayan as one of the requirements or commitment of the Metro Office. Actually, dako kaayo siya nga event para sa ato dili lang sa 2nd District, labi na sa ato din sa Tagulwan. No, it's an attempt na mabutang ka sa Guinness, pero sa ako, more than that, no? Ang ato isang pagtanong nato kung bamboo diri sa atong sanitary landfill o pagtabang sa atong environment. No, kay kinahanglan kita magtanong, no, o kanadaghan kaayo kay atong mga SK chairpersons apelid. Kinahanglan ta magtanong og kahoy nagyud diri sa lungsod sa Tagulwan. We have become industrialized, daghan na kaayo mga kahoy nga nakaputol. So that's why, no, to give back to Mother Nature, hinay-hinay magtanong ta og mga kahoy. That's why pag inuni ko ang bami, no, diri ipahigayon sa ato ang pagtanong sa bamboo para sa kawayanihan. At first, nakupaan ko, kaya yan ingon sa ako, dapat daw 1,200. Hindi ko man ang 1,200 magbuok, empleyado na ginagawa sa munisipyo mo yung magtanong o bamboo. But nalipay ko kay sa whole, no? Sa Misamis Oriental, kita sa lungsod sa Tagulwan, ang pinakadako, pinakadaghan na magtanong o bamboo for this event. So, daghan kaayong salamat manong, no, sa pag-facilitate. Actually, nga si Attorney Jeff, no, daghan kaayo benefits. It's not only for the Guinness, no, ang record, but daghan kayo siya benefit livelihood, sustainable resource siya, soil conservation, no, ang pinaka-good, pinaka-importante para sa ako, no, ang panginabuhian para sa atong mga katawan. No, ang bamboo dako kaayo siya na source of livelihood. And every time ako nabasahan, every time magputol ng bamboo, hindi siya makadaot sa environment action. So, angay nato, no, i-practice, no, magtanong ta kanunay yung bamboo diri sa ato sa lungsod sa Tagulwan. Napamantay mga areas no, nga atong natapnan. So, I'm sure, sama sa ako, sama kay Kwang Bambi, sama sa miyembro sa SP, no, excited me na maka-appeal sa kanina activity. Not only, no, it's para ma-world record, pero para po, no, makatabang sa ato sa lungsod sa Tagulwan. Mga igsuon ko sa Tagulwan, kita labi na nga Tagulwanon, wala na tayo laing lungsod. Maura ni ang atong lungsod sa Tagulwan. Usama sa nakitaan ako, nagrabe ang Estados Unidos, ang China o Banasod. Mugasog ako nga kwarta, kaya muadto kuno sa Mars. Kay basig na ikinabuhi kay mamalhin ta og Mars. Kanong mamalhin gud ka og Mars sa kalayo? Wa pay kasiguruhan na nabay nindot nato nga planeta gitawag nga Earth. Ang kulang lang niya ang iyang pagpangga ug ang iyang pagmahal. Kini karon atong gipakita ang pagpangga ug pagmahal. Pero dili ni pagmahal kung unya pag-abot ninyo dito sa inyong lugar kung asa mo magtanong, isiyo ng silupin, itungtong lang sa bato. Dili pagpangga. Kapag uman pag yun sa giliti ng silupin, iapil paglubong para wala'y bitbiton pagbalik. Dili pagpangga. Kung ang atong similya, pareha ni kataas, ang iyang bag, iyang poly bag, o niyang atong ilong, taman mo nini. Di na pagpangga sa Tagulwan. Ang atong gianihan din nagtuo ko na nagbudlay sa iyong buntag ng mata, kay kita tanan naghiusa na huna-huna. Nagdusa na ito tagaan
ang inyong mga anak, inyong apo ug apo sa tuhod ug limpyo nga hangin. O nagahangyo ko, nagapangaliyo ko. Sa pagtanong, sinikuro. Sa pagtanong, dili kay basta lang ihulog. Bisan og bato, napahala na ng bato din na. Bisan na nakatungtong og bato, sa pagkalot, pasag din na ang bato. Dili na mao atong tuyo. Ang atong tuyo, dili ni tree planting, I mean kawayan planting o kawayanihan. Ang atong tuyo dili is kawayan growing. Ipadako o ipatubo. Sa isa, kaadlaw, kung sa kataas ang tubuon sa kawayan. 24 oras, kung sa kataas ang tubuon sa kawayan. Apakay siya tapagawas, balik dito din. Posible, kung maayo ang yuta, maayo pagkatanong ha, maayo ang yuta, maayo pagkatanong, ang kawayan mutubo og 1 ka metro kada adlaw. 1 ka metro ha, kada adlaw. Kung ayuhon ninyong tanong. Kani inyong timbangon, nagbudlay ta karon. Pero lamia siguro no, kumabot sa 5 ka tuig gikan karon. Kung buhi pata, nga makasuroy dinhi, o diyan dagkop na kay ang kawayan, o makatudlo ta ba? Na apil ba ako sa pagdawnom anak ng kawayan? Tipik ko sa pagpatubo anak ng kawayan. Kunya kung manginabuhi, makaingon ka ba? Naganang ilang bugas o gikaon tungod sa kawayan na atong gitanong. You should own it. We, as Tagulwanon, should own it. Atong ang kunon, dili pwede, naligog lang nato ibutang. Naghamyo ko, kung pwede, ayuhon nato pagtanong. Katapusan, pag-congratulate na kudaan para sa ato tanan, dili tungod sa atong natanong, pero tungod kay gimahal nato ang sunod nga henerasyon sa lungsod sa Tagulwan. Dili yung ilubong, dili yung apil, dili tanan nga ma-apil ni ang okay, basi yung uban ba kay datong previous nga kung nakita kay meron na diri. So pag monitor na ko sa area is nga lata siya kay pag ulan, ma-apil siya sa tubig, so malata, so dili lang siya tanan.
Yeah, mga igsuon, una nagpasalamat ko sa DOST, Department of Agriculture, bahin sa kawayanihan ang kamot na makatanom sa dagan kayo ng kawayan. Kung ang punuan sa lubig, itawag nato nga tinduklay. Ikaduha siguro kadagan kayo nga gamit, kini ang atong kawayan. Sa mga kabatan-unan, ibuhat nato ni para sa inyo. Ang uban sa inyo makapahimulos, wala na siguro miyani ang kalibutan. Pero ayaw kalimitin na ang puwersa sa local government sa Taguluan, tanan nga NGOs and private sector nagkahiusa para doon na may limpyo nga hangin nga inyong mahanggap. Ako nagapanghinaot nga kani nga kausa unta inyong ipadayon bisan sa sunod nga henerasyon. Salamat to. Kung maayong buntag kong. Morning. Kung unsa man imong pamaagyan ni kong mupadala ba kada nig tao gikan sa imong buhatan jud mismo para mo check sa mga kawayan kong? Kulang taog tao sa district office sa empleyado. Pero naglaom ko nga ang local government unit apil ang private sector maning kamot nga makapadala og mga tao dili ni tree planting, tree growing. So, dili lang ang pagbugbok o pagtanom ani. Hinaot unta nga malantaw, malimpyuhan, makuhaan og mga sagbot para matagaan o gamay lang kayo nga adbantahe. Ang kawayan sagbot ni nga pamilya. Gamay lang adbantahe yang kinahanglan. And of course, we'd like to congratulate nga kani nga panahon sakto. Kaya napamantay ulan taman sa Enero nga pwede pag makabunyag sa iya. Ayun. Pero nakiplano kong one of these months in the coming months nung bisitahon para i-check kung ang mga kawayan nga gitanom. Hopefully, yeah. Pinagi sa invite ni Mayor, I will be more than willing to come, see, and check on the updates and the status and the progress sa tanong nga kawayan din nato sa Taguluan. Thank you kong. Thank Kung you. kaning pagtanom sa kawayan kong sama ba ni sa gugma nga kamad kailangan amumahon? Ang pare sa gugma, dili siguro kay na ako matandi sa gugma kay after 5 years pwede man ni ma-harvest niya. Tama na lugar sa lim nakatuig ang gugma mura siya og dunay expiry. Inaot nga palanggaon, mahalon para sa sunod nga henerasyon. Tama sa gugma kung magkaanak ang inyong mga anak ni atong panggaon og mahalon para sumayong kaugmaon sa Pilipinas. Ay, Ang ago ng antiseptic na. Maramad ko muna gamiton ni mo din sa
ni Sir Manny, no, na humana og pananom ang lungsod sa Taguluan, no? Of course, with Second District Representative mga kami, Sir Congressman Bambi Ima, no? Ayan. Hello, Kong. Success, Kong. Sure na gito nga matubo, Kong.